Sige, agngangakan, darling. Pasubuan ka. Ha? Sige, darling. Anya. Nga ka ma, Jima. Pasubuan ka. Thank you, my darling. Mwah. Ayan. I love you. Nagbanglo ka? I love you tao. My darling Jima. Ay na nakabangbanglo ka, Mike. Nagpintas ka niyo. Ay kindin. Uray dito'y sangot ipakanan kag sinsinipit kayo. Di kaila mabayin iti kasta kararamidan yaw. Uray kumano awanak mo akasangsango yaw. Di tatakmat. Sweet kami nga raw. Imbis sa maragsakan kayo, ta sweet kami nga gasawa. Wen gabi lugar yung mata. Sana dito'y sangot ipanganan. Sige, ituloy tantimangan, Alvin. Tagaan na di asawa ni Alvin kabagis Agustaw. Taga kabang-ibang nga ilay kabagays. Kano nga iti kasarda. Insang put na matan di nubya na iti balayaw. Masuro na nga raw. Nagisangpot iti babae kawampay urnong na. Ha? Anya usaran na nga agkasar. O makwarta na. O matarakin na ababoy apartenda ko ma. Ay katdagdagam nga agtrabaho tapno makaurnong iti pagkasarda. Ay nadagdagdag ka bagays. Ang nalpas ka nung tayo kontrata ti busda. Araramidan da apasdag ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Jak amo iti day jay akaanak am ka bagays. Sadsadot na no daduma. Ay, nan, pautangan na man iti sardinas. Tawan masida di balay. Mabiit lang nga raw kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Agmerienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yam mo ka kang kuha na. Ay, kastaya. Ay, anak ko, nagsakit man ang dato sa Alvin, darling. Apay ngay? Ay, nalaka nga ron nga mabanog no kasto nga magmag na. Ish. Umay ka nga rin ata uba ang kalangan, darling. Ibuat ka man. Ay na. Uy, nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti piliang. Da kayo magayam. Ay na, na yan. Inubam mo tang tinubiyang baraw. Unantay ta, sweet kami ngamin nga gayan ayat. Di madarling, bumabakan, wen. Tagtugaw ka. Okay, darling. Ay, napaw. Ay, unantay, iso ni Jima, kaayan ayat ka. Ay, Jima, iso ni anti nga Elvira. Hello, auntie. Hello, mat. Balasang ka. Naimbag man ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wana, ante, ta, ito'y akon nga agiyan. Ha? Unantay, dito yan nga ni Jima. Agdin na kami akasagasawa. Ha? Apay, di kay pailag kasaraya. May mayat kumamot laeng agkasar kayo pa'y nga umuna. Sakay to agdan na. Ay, antay, nagpautang ka mga rod, iti pagkasaramay. Aw mga ming kwarta ni tatang. Ay nak, pangalaak ngay, iti ipautang kaw kaanakan. Manumot lat maganganan siyak dito istor ko ngay. Umdas la paggatang ko iti para kusina may. Ay, kung ano ada may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mga rod, antay, tamabising ka may. Nagkasar di ta ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipangan, ta nagayap damay. Talaga nga umay kami tatang. Ikuyog ko ni Jima. Intay nga rudeng taldawin. Kaintap no umuna tayo itipila. Ay na mabisina ko. Dito yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Agnganga ka mo, darling. Ay na, kita anda tadagiti tattao ito kasaran. Bay am ida. Umapal dala siguro, isuakit kita anda ta. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayat. Ay, darling, kiss man, nga. Ay unay daytan. Uray dito'y kasaran kasta jaryaw. Ay di kay lamabain. Kaslada kayon tinagkasar iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw, ngum sinaklot mo pa'y ni Jima. Ay na, madagas na iti kasto nga itsura, mi tatang.
Agayan ayat kami nga Rob. Una, ni nagaduti tao ditoy. Nakaitikit kita inda. Nakaisam na paimot ako mitkita ka na kayo. Ay na, maragsakan na siguro Tay tadala makakita iti kastoy kasweet nga gayan ayat. Ay, agawid kayon. Alayin yung takang kanan nyo. Tayo di balay ti panganan nyo. Dapay ate yun atin ijer iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy tekas di akin na sweet da Alvin kung tinubyan akabagays. Nalabas mo teraramitin da. Ay, siyak pa ti mapainaw. Ay na may mayat tikas di adyarda, ngamtay agap apa da. Uray ko manutin ijer da. Ngam sa mat. Bakit kinlakay dan? Nasurukan at 30 titawin da. Ang ay naaputakas latin ijer ti style da. Ay nakabagays, adaya binakatan ken innubingan ken ayat. Agin innayat da nga raw. Pati panganan nagsinsinubo da. Ay katalaga kasta gagangay na kabagays. Nalabos mo tikas dyan nga style dagi dyan nga gayan ayat. Silang akitaan. Oy, apay manen aya. Anya manen ti pakasikuram si ka Ariana. Ha? Da Alvin kan dyan nobya na. Nakasusweet da. Bakit kan lakay na? Ngumkas jay paylati style da. Agasam, nakaluganak iday di kalman. Agin inarakop dakit din ijay jeep. Di talagbain. Ay na, selos mo lang dayta. Amok mo't anabayagan a crush mo ni Alvin. Ha? Pagan ano kumamot da di atao. Nagangdud. Ha? Saan nga digdigaw? Oy, in fairness, managdigos itan. Manipod na agdaan iti nobya. Agpapukis pa yan. Kan agbangbang lupa yan iti car freshener. Nagbanglong. Uray pay, jaklat tapagan ano day di alalaki. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ay na, amamukan friend. Antal na ka man mat, tilay bagbagamot. Di uray agbaakak no ni Alvin ti maasawa. Ay masurunak lang iti style day ginubya na. Ha? Kaslada graraman an naadaan iti kaayan-ayat. Uray nagaduti tao. Aglinlin na ilo da. Di dala mabaeng. Ay, magang kayo Anyat kukuhan nyo nga adwa. Na, agkinkinid day daki din. Hoy! Mangan kayaon! Lumami isan titaraon. Kas kay lagin inarmanain. Untadang! Kas tati kinaswi, may kinijim ha? Kas lagin inaram kami pala itiri na may titunggal may isa. Ay, jaka mo kada kayaw. Ay, nalabos mo daytan. Ala, manlatikan ng kauntay jay salas ti panganak. Ala, agkinkinid day kayo lata, aging kay kaya yaw. Asino dyan kinuyog mo nga nakasyurpan, Alvin? Ay, ni Julia day, jay. Kana kan di asawa ni Ulitagkaw. Naira na lang naggidang kami, naggapo di store. So, nagkuyog kami na, ha? Anay ko, Mike. Apay nga nagsipak ka? Apay nga mapapasama kang kajima? Gaputa siksikan na pintas. Kastaw na yan nga ragsak mo nga nakikuyog kanya na. Amok! Agayat kay tinadya nga babae tanapu daw, napintas kan seksi. Ay, saus, kuno barbar ka dami day, jay. Kadwami nga jam-jamming no daduma. Makitam dyan, tap! Ay, anay ko manay. Naglablabos kan. So, po nagsakit ti si Pakmaw. Babaero ka matgaya, Alvin. Jack lang paggarop. Ay. Awan babae. Kano si kala nubyak. Apay ko mga biro kak pala iti sa balay. Kada kang ruday. Ag sinatakit din. Nay, sa nakastaan. Basta ag sinatan. Agawid ako ni Jayan me. Tatang, ay pautangan daman iti pagplitek. Tasuruto ni Jima. Pimano kidin. Bayam no pumanaw. No dinan kayat, di mo ipilit na bagim kang kuana. Ay, nagpasugnod la dayay, tatang. Ay sinamon, naipon launay. Uray kumaano po nung adda babae, gamawamay. Lambing na la kanya dayay. Ay na, sinabki din. Nagado ti babalasang dito lugar tayo. Mangkita kan, iti armam kadakwada. Sana jay di mo unay am-am mo a babae. Ni Jima nga ruday ayata. Ay, masapul asurota, tinubyak, tayo aywak. Kurang la iti ayayo dayay, tatang. Ay,
Pangalami ti pagplitim nga. Ay, kay nabumulod ako ni Auntie Elvira. Adda di tabalay tinobya, Alvin. Saan na nagawin? Ay, nagpasyon tay. Ay, sige nga raw tayo na ayaban. Pagawid ako ni Gibalay. Apay, nagapakayaw. Ha? Ay, saan? Adala ba si Ilkyo may? Gagangay ti agayan ayat, ha? Adala tatay pinasognod kas jay. Ha? Ay, sigay, tayo na iyawi din tinobya kantay. Gima? Hoy, Gima? Di ka matagtagari manipod si Mang Patali ti balay. Ay, kas ano kat jak matla maurayan nga agkid daw ka iti sore. Gapo iti inaramid mo. Apay sa nga ta si katirumbang agkid daw iti pamakawan. Tabidot ti atap mau. Awang makinapod no ti pababasol mo kanyak. Awang mababaik. Si kaati agsuri. Si kaatag sore. Nuwinay. Sorry nga runay. Basta saan tangagsina. Sorry Gima. Promise. Jakon makikuyog iti oray asino ang babae. Tapno awang pagsilsilosa. Nya. Rombang lang. Tano ulit ang payda jay. Talaga nga sinaan kan, Alvin. Talaga kay di nga Jack Bula ka? Ano? Pati bakit patulang? Nanay Elvira, makit-kitam ti makit-kitak. Kadang pa isuma. Ah, dajim akan Alvin ti adda di takalsada. Nga Roger nagdadakaw nga mata. Asaw na nga pa ng titang legs ni nanay sayang. Ay, sos, agapa padamanang. Wan nga ron, kanayon mo ti panagapada. Ugalit. Idi damo, kasta unay aswit da. Ako namlan sa andan nga agapa apulos. Ngamita, agsasarunumot ng ti panagapa da. Wala kay Jayan. Ang kagsubsublet. Oo na yun, nagitadwa. Pati di takalsada, agapa da. Imbes nga ije balay dati pagapaan da. Talaga siguro akas ti ugali da anana. Tauray idi sweet da paylaang. Uray di takalkalsada. Agsinsin naklud da. Imbes nga ije balay da kumalaang ti paglin na iluan da. Kasmat la ita. Uray sa dino ditan a lugar. No kayat dati agapa. Mabalin lata. No kasta, inaldaw nga agapa da, kabagays. Ay, un nga ron ka bakeks. Marangrengak. Di da pailaka nga ron agsina. Anyan, idi damaw, arig nakutunundan, gapo iti kinasweet da iti tunggal maysa. Apay, saan dan asway? Saanan atakanayon da mga agapa nga road. Ay talaga ang makarengreng da di balay. Sina di sina, ha? Tsaka ti karkari ka mau. Apay ti ko ng pagtatak ko ng Kajima. Kasta gayama. Sige, agsinatan. Naumakmat lang kanyamon. Lunatan na lalaki. Ibagbagam asak ti babaerong si kabagayam. Ayagtal na ka. Awan ebidensyam. Diyak lang yung pagarup nga nag-alas te ugalim. Nalalas pa ti ugali ma, ha? Kung ano na ang makababae sa mic. Wan, agsinatan, andun. Ngita, kung namilan na pang luka, mic. Uri mamin ano ka mga digaws, nagangpap ka. Nakarkaro ka? Na, Di ka pagtututbras? padatalang. So di ka man kung didilaw si ka. Iwaragawag kung topay ti kinaampa mau. Gawa na. Di talaga yam. Agwin na ragawag ta, Alvin. Bukas tamit la ka na yun ti panagapapayo, Alvin. Gima. Nasaysayat no agsina kailangan. No siya kayat ko. Nakarkaro pa'y akayak ko ah. Diyak pagan ano da ito'y ababay. Ala nga ron, agsina kayon. Itulod mo ni Gima di lugar dalbain. Isublem kadagiti dadakkel na. Mandiyak ngay. Ang gawit ang iso. Bakatanin? Itultulob mo pa'y laan. Diyak agawid. Aging ka nga mo nga bayadan di utang mo kanya, Alvin. Utang na ipagbagamit. Anda ka utang ko kang kan. At adamat. Nalipatamayan di utang mo kanya kaya di agar-aram ka pa lang. 5,000 nga pisos da jay. Aging katatahan mo pa lang nga binabayadan. Ala, bayada mo, Alvin. Tapno malpasan ti amin. Pala ngay. O magkwarta. Nukas na nga road, hanak pa nga agawawid. Aging ka nga di mo mabayadan di utang mo kanya. Auntie, mabalin nga ito'y balayo pa lang ti pag-iyanak. Taurayak di bayad ni Alvin ni ti utang na kanyak. Ha? Nagsina kami nga minon.
Anak pa nga gawid, taurayak di ibayad na. Kwa. Promise, ante, tumulong ka agtrabaho ito'y balayaw. Basta kasi andak ko makipagnadak pa lang kada kayo. Tano, makabayad ni Alvin, agawid akton. Ay, sige Okay lang, balasan ka. Amuyo day dyan nga ikskaw. Nagalas ti ugali na. Naturay day dyan babay. Kinagsadawt. Basta yan. Saan la day ta? Amuyaw. Saan naman nagdigos day dyan babay? Hay! Nagangdawd na kayaw. Grabe! Ay, sus Alvin! No nagsina kayon, huston, di mon sarsaritan, itiliklikkudan na. Kada makarbang amang iwaragawag iti kinatao na. Apay parit ayan. Ngam inayat mo idi. Uray kas kasano, naginayat kayo, sana ya. Idi aday ta. San itan? Agbabawi ka nakiayan-ayat kang kuana. Nagalas ti ugali na. Noan niya man timbagbagan ni Alvin kada kayo. Saan nga po no dagijay? Saan kayo kung mga basta mamati kanya na? Katno iso natin nagmaditi ugali na. Ugali na dagijay nga imbagbagan na. Iso tinaang dud. Saan nga siyak? Dito pagtututbrush. Mas dawak nga ron iti bagyak. No apay nga kinayat ko dahi nga tao idi. Mangutang pa ya. Katno daw tang na kanyak nga hana nga binaybayadan. Unay daytan nga style yu, Jema. Idida mo, nakaswiswit kayo. Ngam itatanagsina kayon. Agpinpin na dakas kayo matan. Basol na matlanga. Katno iso tinang erugrugi. Ay nano, di mon kayat ni Alvin, di kan sumanao. Agawid kan iti lugar yu. Saan anasaya at tikas tangar aramidin nyo. Respetuin nyo kumamot at itunggal may isa. Tadamot na saya at anapalabas yu. Ada nga ron matutang na kanyak. Iso nga hanak nga makapampanaw itoy. Apay aya nga man nakibiyang kamat nga babae ta. Ha? Urorayak ti bayad na. Sakto pumanaw. Madtoy, ti 5,000, Jima. Bayad akong ti utang ni Alvin kan ka tapno makaawid kan iti lugar yaw. Tanay, saan na nasaya ti aramidin nyo iti anak ko. Agpimpinadakes kay mutin na dua. Madtoy, Ay, thank you tata. Sige nga ron, agawid akon. Malah, aganad ka iti panagawid mo. Ay, Alvin! Bumangon ka dita! Apay ayatatang. Nakasapsapa. Bumangon ka! Tayong karaduan di pagmula ni tinatang. Ha? Agmula ka tinatang. Tapno mabayadam di kwartak ngayon bayad ko ni Jima. Apa iti ko nam libre day jay. Naglalayngap. Day talag namnam ay mo. Tatang. Ala, agmurmuray ka, ta masapa kang agtrabaho. Sana mo balinti kasta nga style mo. Agtrabaho ano kay kaya mo. Ay, sana mabalain. Agsalo kag kaman tanay lumakay kan. Isagana am ti masakbayam. Di mo ipanamnama amin kanyak talakaya kaun. Kentap no makatulong kamot diti balay. Ala, bangon! Uwan tatang. RJ anak ka, ingkaman kitaan ni uncle mo a Basilio ije balay ni tatam amulaw. Kasangay nga mintay anak na, ket inawis na ni ulitag mo itay. Apay ayan na nang. Ay na, inawagan nak ni Duna kasinsin mo. Tanalabsan na kano ni uncle mo nga agsalsala ijay. Nakaro kano ti barteknan. Sapay kumarit-karit kano. Anya? Una yan niya, uncle. Saan kano nga agpaanawa? Naimbag kumaano ka ba ulan ni Duna ay awid ni uncle mo? Saan mat nga road? Sapay adun sa tisang nga ilida ijay. Un nga road Kasano no makurso na daan da. Kat amangan no anya pa'y ti maaramid da kan kuan Alang arod na nang tadagasak ni Insan Rolly. Dua kami amang yawid ka ni uncle. Gin-enjoy ak pa lang. Apay kaya sinukundak matan manang kuwana. Ay na kita umanday talang ang Basilio. Yeah. Di ka pa'y makatakdiran iti limpyo. Agtukulan tatumang mo gapot na karo abartag mo. Agawid na. Maturog kan dito'y balay. Inton bigatan ti panagawid mo iji kalapaw mo.
Awan mangitulod ka. Naturugan di ka anakam. Ang sabliak nga rin dyan, balay ti kumpare ka. Di da ka kayat ijayon. Takid-kid dayang makano ti asawa di kumparay. Sapay kuldi tumpay kanon. Nagpintas nga rin. Kursonadak na niya bakit. Mabalo ni pare mo lang, arma ka na akos na dyan. Nagbayag mo kami na mabalo dyan sa awa na. Amangan no sikat ti umuna ama ustel iti kastangar aramidam Basilio. Araklatan ti linaon ta tiyan mo. Kandi ka lagbain. Pati jay asawa ti kumpare armaam. Inunaan nagtumad ngamin iti na dyan pare mo lang. Siya kumati asawa ni Perlaita. Maturog kakit din. Tilalablabidam. Kasladyak mo nakita ni Basilio iji kalapaw na, Juana. Di na nabailan tinagaway ta permiti bartek na manang. Naturog ijay balay. Ni RJ nga ruden tinapan nang ipastor iti dingon na. Ta inununa na mo ngamin tinapan na ginom. Ay, kaano nga tangag balbaliw day dya kabsat ta, Juana. Sipod pa'y iday kastan taramid na. Imbaga no saan pa'y anarunot di barana. Ngarod Ay, ti pagdandanagak. No makatumpungay iti mangkursunada kenkwana. Sapay umanarem no kasjay anakainom. Ita alakayan sa kundi aram. Hindi pa'y laku makabambanwagan na Asino pa'y matimayat kang Juana ngay. Mamartek lang arudan, agkuribut-but pa yan. Nakulbutan! Nanang! Nanang! Mapay duna! Ni Uncle Basilio, linugubanda ka no igay tersena ni Tonet. Karit ka no ngamin ang karit. Anya! Apay, naginuman na naya! Ay nabarbartek manin nakarit ka no, tilakarkaritan na. Talaga makasarsarak na dyan ang uncle mo. Naimbag ko maano isulang ti maperwisyo iti kastang araramidin na. Uray da tayo matakakabagyan na may ramraman. Imbag ata da na nga nawa, tano saan ang mga nuan yan tinapasamak kini Uncle. Alay ko, Jack, ba't may mulagat ang ti matak? Alay ko. Anya kami tinararamid yung aya, Uncle. Ay na, imbag tayo may ka-RJ. Tano saan? Ang mga nuan yan tinapasamak ka ni uncle mo. Sapay nagrigat nga anawaan nagiti ng lugob kan kwa na. Ti matak. Itay pa'y lang amin nga ibagbagak nga agawidan ng uncle mo. Ngam dinak madangdanggan. Pasensyakan manang tunik. Unay mo't ngamin niya ang kulan aya. Pati to'y subil ko. Timbakal sa matan. 5 anak sapa yan. Tumakder kayo dito ng kal. Agawid tayo. Diyak kabalan. Ubanak Anya? Ala RJ, yawid mo na uncle mo. Tama nga nagsubli dagiti ng lugob kan kwa na. Narigatan. Saan samutan arimrimwar ni Uncle mo, RJ? Wan nga rin nanang. Diyak mo tan makit-kita i-gestor nga gininom. Ne, itaman pa'y. Ni Uncle mo day jay Ala, ingkalukatan tiri daw anak ko. Wan na. Nay, apa yan? Anyat napasamakan ka, Basilio? Maulawag. Watayaksan. Ala, pumuspusyaw kayo mo tinangkal. Lagsagit na tiyan ko. Kakapsutak. Matayak sa mutin manang Juana. Arche ka anakan. Ay, Mapugsat sa mutin di angas ko. Diyo itulog Uncle. Nanang, itaray tayo di ospital ni Uncle. Sabahalin kailangan na. sige anak ko. Kay tanyati ko na tay doktor nga Juana. Matay ka din ni ading ta Basilio. Saan pa'y siguro manang? Ngam no itultuloy na latat aginom. Talaga nga ipanan. Manang Juana,
manang uling. Nasayahan mo tan nakaringkan. Kumusta tirik na mo ngay? Langit ka din to'y ayan ko manang. Puraw mo't amin na makisak. Apay, sigurado ka aya langit ti papanam no matay ka. Ha? Gapo iti kaaarak mo, umadanin ti apit mo. Agasam, di ka pa yun mangmangan, tapuro arak latan ti linaon tabuksit mo. Kasano adi ka agsakit ngay? Manang, no bilang matayak, na kayon ti makaamoy di bangkag ko wain. Dapat dua akal din ko. Sagay sa kayo ijayan. Ay, kasano nga tatay nuwang ko. Ang may samat day jay. Paggudwaan yun tulatan ano ko Ay, saan ka pa matay Basilio? Ila ko tayo kay didagi dingwan mo tay iso ti pagbayad dito ospital. Uray jinwang laeng, agbatin jay dua akal ding. Piman matay nuwang kao. Mano at tawa na nagkadkaduha kami. Ita, may lakon. Kanya nga rod ngay. Basol mo matlaeng nga. Awan ko mati paggasto sa mitano sana natangkan ti ulaw. Uncle, asino dagi dyan naggapo dito yung wardyo? Duamot alalaki dagi dyan. Bangas kasaba dagi dyan kaanakan. Ha? Kastaya? Ano, tinamiris ko abindot ko. Gapo itinangag ko kanakwada. Kenapa ba na makarwarak dito yung ospital? Ang balbaliw ako. Ija akong tiarak. Tapno umatindog patibiyag ko. Ketrugyak matantiyag biyag analintag. Wow! Nagsayatan no kasta, Uncle. Nagmayatan na denggan na kita ngay bagbagayaw. Mayat man, tadan ay sarong dito yan ang lawlawag iti panunot yaw. Wain ka anakan. Nangibati da pa yung arod iti Biblia. Tapno adda ka no basbasaag. Kitagyaman ak iti apo. Gapo iti may kadwa abiyag ngayon pa ay nakanyak. RJ, anak ko, madmadlaw mo ka di mo ilaang ti madmadlaw ko. Nga anya na nang? Manipod idinakarwar ni Uncle mo a Basilio ija ospital. Saanin nga agin inom. Saanin amapmapan ija istor ni Tonet. Ijay bangkag na laengen ti ayan na. Saan lang nga day tananang? Tanukas jay a Domingo. Saanin nga ija ayan da tatamulo ti papanan na. Ija simbaan ti papanan na. Ay nagsaya atin no kasta. Talaga nga rod ang nagbalbaliwan ni Uncle mo, anak ko. Nasaya at man ta nagranata dito'y balay ni Manang Juana, Manang Uling. Ni na nga nga anak mau. Napan ni Jay Sintro, inawis dagiti gagayem na. Kat ni J.R. ngay mo't Manang Juana. Ayan na. Remormot laeng sinarak na dagitay barkada na. Ay, may mayat kuman no at dada RJ kendo na. Tapno mangagandamot dagiti ibinglay ko asasa o ti apo. Ha? Mga barwanan tayon, Manang. Idyan tayon dagiti dakas nga aramid tayo iti kalabas. Kan pakawanan tayo kumamad dagiti nakabasol ka na tayo. Kan di tayo agimula iti sakit tinakam iti tungkal maysa. Nay, anya dagitan ngay bagbagam kabagis. Aggurigon kan samat. Ay, Juana, agam ang mga usamat ti kabusata. Ay na, denggumlatan no anya ti ibagana Manang Uling. Panagkunak, nagbalbaliwon anamin pinsan ti kapsata. Aya? Ala,
Agkidem kayo adwa manang uling ken manang Juana. Nay, apay ngaya pagkidumanda ka may kabagays. Basta agkidem kayo, ta ikararagan kayo. Alan, Ne, apay asinurot nak dito'y kusina manang uling. Asino pa'y ngay tikas kasabaan ni Basilio Ijay Salas. Pinanawam mo't ijayon. Kasanaw, di ka malaw may ijayan. Di ka magsubli di sa halasan. Nagsakitan ti patong ko ang nakatugaw iti nabayag. Di mo lagsardeng ti kabsatan ngagsasaw. Diyak pa'y nakaluto iti balay. Ayan nga tayo merienda ko na mga isaganam. Awan. Kun kunaklaang dayjay, tani matuo ka na kun anak katugaw. Makapaikawa mo't di takabsat takabagays. Mangas kasabamot tan. Kasladyak patyan. Ay na, saan man at tila ibagbaga manang. manang Juana, manang uling. Ayan yun nga ay. Nay, agay ayabon. Ay, si kalangan ti mapan. Agawid akong tanawang panaluto di balay. Magna akong diti kusina. Makamu ka namang sango kang kwana, ah! Dinakpanawan amanang, manang uling. Di kay pemot nakaluto na nan. Anyat inarami jo ay ah. Ay, di ako nasango tinagluto anak ko. Tani, nagbayag anangas kasaban ni Uncle mo a Basilio itay. Mabainak mo't amang panawlatan ken kuana. Tamangan nuan niya ti panunutan na. Iso nga agluto akpay laeng ah. Ne. Talaga ka di anak balbaliwan niya, Uncle. Unsa ah. Makapaikawa mo't niya, Uncle. Ang amkid di, maragsakan ak ta nagbalbaliway. Una, nasaysaya atin ti kastangar aramiden na. Ngam ti agbarbar teken aggulgulo. Wala na nang. Mailiklik pa, iti mabali na pakaisagmakan na. Ne, papanan nyo, Uncle. Inak man, agkasabay niya balay na kumparik amulo ka anakan. Ah? Adun sa tibisita da ita, Uncle. Tada okasyon ijay. Ay kat mayat kat di tapno ado ti kasabaak. Sapay ado tinabartek ijay, Uncle. Pasig adayo dagijay nabartek asa nga ilida. Sana bale, mayat kat di, tapno makasabaan da kat agbalbaliw dan. Baliwan yun tulaangan ti mapan ijay, Uncle. Di nakisuro. Nadakkel ti panangisakit ko kadagay at tao, do na. Jak kaya't ngagnanayon ti panagbasol da. Masapol ngagbalbaliw dan. Da kayo nga agiinom, idyan yon ti kasta nga aramid yo. Ken adaman agtatakaw ditoy, agbalbaliw kan. Idyamon ti panagtakaw tadakas dayta. Ken adaman babairo ditoy, agbalbaliw kan. May salaeng ti ayatem. Dakas ti ado ti babae na. Ken nadatsismusa ditoy. Aday talamang padpadakas, iti pada na at tao ti amuna nga aramidan. Isardeng mon, ti kasta nga aramid mo, no di mo kaya ti madusa. Hoy! Sumadeng ka man na sumaro dita. Mas masagitan na samay. Amok, ama nagdakdakas ka, sika. Iso nga umasinag ka nito'y, ta ikararagan ka. Apay, babairo ka? Agtatakaw ka? Hold upper ka? Amok, isasabag. Amok, ti ibagbagak. Amok ka managbasol kayo, da kayo nga gininom. Agbalbaliw kayon. Kapala sa bardang dita, lugumandakan. Lugumandakan na talagay. Agbalbaliw kayon. Madi, ti kasta nga aramid yo. Umay kayo kakado. Lugumantay lang ang talagay. Sana, di na kabilin. Maasi kayo kanya. Nanang, imawag ni Insan Dona. Intay ka no kitaan niya Uncle Basilio, iji balay da tatamulo.
Apay, anya man ang tinapasamakin ni Uncle mo, anak ko. Linuguban da ka no. Tapasig a pamasagid da kiti ikas kasabana. Kat pasig pa yan abartak da gijay kas kasabaan na. Anya, ay sus, mapantangaruda na anak ko. Apay ngamin nga ijay pa'y ti pinili yu akasabaan, Uncle. Kat nabartak da amin ijay. Apay nga taaya. Yakon amono anya ti paglugarak. No aginumak, may sagmakak. Ita nagbalbaliw akon. Kastimot lata. Unay matan na ti apanubok iti biyag ko aya. Ala, sana bale, tanayuman tayon kada kapitan ti amin. Awan lata ti karbengan dagijay atat tao amang lugob kini Uncle mo, RJ. Sa bagay mo't katiya, isumliksan tayo sigod na bisyo. Ha? Ha? Ay, ni saan akabagis? Kakaiso na nagbalbaliw kan. Apay nga yakas tao'y. Ang balbaliwak man kan saan. May sagmakak matlata. Panubok la siguro day taken kakabagis. Iso adi ka kumamaupupay. Pangaasim tadi mo sublyan dagiti bisyo. Ay na, huwain manang puno na ita. Panubok la siguro na ito'y. Siyat bao, pare Basilyaw. Kakaisuna, ngay taka lang manay na simango ka na kamay. Ay, jak kaya ten ti aginom paray. Nadaulan ti arak ti bagi tayaw. O sarentay kuma ti bagi tayaw pare ti pagayatan ti apo. Anday taka manay. Ti lalablabi naman paray. Makaisa makatalagakin kan. Lakay kan pare. Agpanatalakayan. Dandanin ti panangipulang ta iti biyag ta. Isong agbalbaliw kameten nakas kanyak. Tuladan nak pare. Nanang, iso ni Melanie, nobyak. Naimbag nga orasyon, nana. Kastamot, balasang ko. Maturog di ti balay ni Melanie, nanang. Ay katun awan mo't mangiparit anak ko. O kasta, adan nobiam? Wanang kal. Kay, anyat planom. Ikasarmon, tinobiam. Wan ko maangkal. Ngam awan pa'y mat magastos. Sa inyawin mo diti balayaw. Impasyar ko lang, angkal. Maturog diti balay. Anya, lukas ta nga ron. Di kay agkaida. Ha? Apay ngay, angkal, kat nobyak matan. Uray pa'y. Basol no agkaida kayo at di kay pa'y nagkasar. Ha? Saan na natangkan ti ulo, Marjay? Denggenak, tapno saan ka nga agbasol? Manang Juana, di mo itulok nga agkaida da RJ kan tinobya na, ta basol na ita. Agkasarda pa nga umuna sadan to agkaida. Ha? Apay, di mo amo abasol ti kasta, manang. Ay kwa. Makimisa kamot ngamin, kan agbasa kay ti Biblia. Tapno ado ti masurom. No agpilit na ngagkaida. Nasaysaya at lapagawida mo dyan nobya na. Bakit iniwan mo ako? Nasasaktan ako, oh baby. Ura, anyamot na ita akan kanta mo. Apay ka di, Uncle? World resong na ita. Nainlubungan na kanta. Saan man nakasta ti kan kanta? Saan nakakasta? Uncle? Maminsan pa ya mangag kung agkanta kay tinainlubungan makangag ka kanyak. Makimisa kayo mo't ngamin. Tapno maamuan nyo lang itirumbang kan saan. Ala, agsagana ka, tadagasin ka intun Domingo. Intay makimisa. Anya, nakasagana kayon? Hintay makimisan, manang uling, manang Juana. Wan, Basilio, mapantayo nga rudan.
Ayan nagiti anak yung ay. Kanila kay mao manang uling. Nasakit ti sa kanila kay ko. Sana makapag na. Kanido na mat, nagpasintraw. Ni RJ mat adda na panan na. Adda kanulakad da iti girlfriend na. Iso adda tayo latan atallo ti makimisa. Alang aron. Agam sana kasta ti panagkawas ti babae manang kuana, manang uling. Nay, anya nga rod ngay. Sigod ba't akas to'y ti panagkawkawas ko? Ti babae masapol ang nakapalda. Sana kasta ang nakapantalon kayo. Kano mabalin, agpalong hair kayo. Di kay agpukpukis. Ha? Ala, yung kay agsukat. Agpalda kayo. Tani, simbaan di papanan tayo. Yung kay agsukatan. Anyamot na niya, uncle. Nag-OA matan. Amin mutlakit din, pakibyangan na. Dilawan na amin na tigtignay mi akakaanakan na. Kasla kamali amin nga aramidan mi. Ala, paspasensyaan yun jay ulitagyo. Makapaungat mat na maminsan. Ta nalabas mat ti kinaperpekto na. Pati no agiinom kami, anawa nga anawa. Nagadungay bagbaga na. Sumanermon. Uray kumano, di tayo amo tinaglabasan na. Nakarkaro pa iti aramid na idea. Hindi saan pa yan nagbalbaliw. Ala, baybay-an yun. May mayatan ti kasjay, ngam ti agpapaanawa. Kakaiso na ang naikat ng tibisyo na. Wana nga nalabas mo ti kina-stricto na. Wana, anda kayo. Umayak man, tag-Bible study tayo. Oh, kaslay ta. Umay manan di ti balay. Nagadunto man na madildilaw nan. Baybay-an yun kunakmat. Aw-awatin nyo latan. Panunutin nyo latan apagimbagan nyo dagiti ibagbaga na kada kayo. Tapno saan nga agsakit tinakam nyo, anak ko. Masikog ang Genoviam. Yung pa'y urnong mo alisaw. Kasano ang maikasal mo nga eh? Di yung panunutan day ta kasar ta. Awan ti maangay a kasar tatang. Kat kapilitan nga awan pa'y maangar akasar a. Taawan mo pagkasar mo anak kaw. Sana day ta tirasaon. Anya nga lang. Di na kaya dagiti dadakkel ni Aisa ang mga sawa kang kuana. Anya. No di na kaya di saan lang. May ki di tapno mailisyak iti gastos. Ay, una yun na. Kasano mo nga main, akaya tinda ka, kitkasta ka ba? Awan lang arudan ti trabaho. Agsusukat pa, dagiti nubyam. May mayat ti agsusukat. Ngam ti agrurotap. Nita, agpilosopo ka pa lang ba? Sardi nga mo, tikasta nga aramid mo. Tama nga numadaksan kan tao. Awan ti pakadaksak. Na, Danag yun na ya. Amok ter aramidan. kahit, kasano nga rin tisikog Genovia? Di suportara. Anyat isuportam nga, kaya awam mo trabaho. Agtrabaho ka. Wain, agtrabaho ak tao. Na, Nagrigat mo ti ag-apply ti trabaho. Sa anak mo ngamin a profesional. kit oraan niya at trabaho di basta nalinis sa trabaho. Taplo, ada pangalaam, iti pang suportam ka ng iti putot mo. At dapat ay imuna putot mo. Agkurukurang ka lang arutin kang kuana. Nagputot ka pala sa balay. Di aganos da. Eh, No nya maitad ko aka anusan da. No awan di pasensya. Kano ngay nga klunin nakilisa? Damag kumot nga da kanun nobya, kat masikog pa yan. Nabayagan nagsina kami tinobya ka. Ha? Kaano pa eh? Nasurok ang makalawa sila. Hindi ka kumabasta mamatilatan iti manggag mo Tadida mo tilawlawatan da. Siya ka ditipat dyan. Apay nga nagsina kayo, Alison? Di na kaya't dagiti dadakkel ka babae. Iso binaybay akmet na. Iso da katikam kamata kaon. Oh, no di da kaya't san lang. Ha? Sika nga ruti kayak ko Elisa. Iso nga aklunin na kuman. Chick boy kan samat, Alison? No iday, wine.
Aklo na. Ngam ita. Sana. Nagbalbaliw ka. Sikan ti maudi nga ayat Elisa. Ay, sige nga ron. Aklunan kan, Alison. Ay! Tingkyaw! Ay! Rumorta nga ron tayo intag date. Ha? Pagditan tangay? Kainta mga niti turo-turo Kalpasan na kaintag pag di parkay. Na mabanugtahan. Intagin na. Agit ida. Paginanaan tangay? Mam to Hala, agrobak ka. Ingkag di ko sahin. Tapno, nabanglo tangagwayaw. Kunam nga agpasyarta. Ngam sabali mo to imayanta, Alison. Anya ngay. Nailaw ang talakot nga roda na din na oras. Ay, ayatan ka ngamin, Elisa. Iso paset ti pa naghayat ta adwa day tao Sapay ko mga rod, tadinak tulokon. Saan to? Apay ko mga ramidik ti kastangay. Nagbalbaliw ang ruday. Si Kanti painal. Kat, anya nga rod ti plano mi ti relasyon tangay. Agkasarta ka din wano saan pay. Sampay mo Ipahapas tapay mo ti kuy-kuyaw. Enjoyin tapay ti relasyon ta kasag nobyaw. Sakbay ti kalaysa. Makauray day ta kasar, Elisa. Nakapas nga yakon. Nakatanggadak pa yan. Nga maging gaita, di ka pa'y lapim masyari di balay. Iso nga inyag kun di ti balay yu ti anak ta. Tapno makita mo at Alison. Kita mo ta anak mo na, karupropam launay. Ubang mo ta. Apay ngay may kamay. No kwarta ti kasapulam. Awang may tagkaw. Awang pa'y trabaho. Kagsalukag ka. Tapno da may suportam dito anak mo. Kaya't mo tagdarumak. Kwa, sana. Maawatan na kumamay. Awang pa'y magtrabaho nga raw. Awang mangawak kanya nga trabaho. Awang kano bakantay. Iso nga ano sampay lang Sana balay tanuad nanto ti trabaho kung kumang tedak to iti kwarta kang ka. Oray binulan no isaw. Ornusan tangaminan ati amin kadata. Taura siyak tagtrabaho, tawawiram ta anak ta. Sana. Naupayak ka dagi kadadakil mau. Kunang milan asino dagag sasaw. Imparo pa dagag kanya kaon adidak kayat apara kang ka. Tais tambayak ka now. Di umadayo ta. Lumasin ta iti pag naadaan. Sana. Sorry gapoy ti impakita dagi ti dadakil mo kanya. Napukaw mo ti panagayak ko kang ka. Anya? Tayabas to nga ro ti anak ta. Mangtad kay ti kwarta. Awang nga trabaho. Apay di ka makawawat aya. Gagawa ang tagsapol iti trabaho Ikang kay ti makabulan na pawayway. No di ka pa lamang iti suportam talagang agdaruma ko nalisaw. Kahit kano nga rin ang malanitan ti subil nga paray. Ikasar mo na ginubiyam. Awang pa'y kwartak paray. Agururno nga pala. Kasano ang makaurnong nga paray ka. Awam mo trabaho. Ay, huwag nga raw. Awang mo nga may mastra ka na trabaho. Ay, ang mga nodam mong paray. Ano kaya mo paray? Umay kan iji pagtrabawa. Ang sapsapol ni Nana Maria ni Timay sapay ahardinero na. Basit sa amat ti suldaw. Sakto lang paray. Maya ti jay tanasing petibus ka. Istiin ka. Iso alibre amin akanan kinda dumapay ang masapsapol mo. Sige mga raw. Tunay. Reng-rengen na dyan na anak nga ikskaw. Agdaw-dawat iti suporta ka awang mo maitag ko pa'y Tawang pa'y mo ilat trabaho. Sige gayam ti ibagbaga ni Ruel nga isarag na. Anyat nagan mo? Alisaw na na. Okay nga Rod. Panawan kayon tagbiyahe kami pa'y. Itulod mi dagiti order asabsabong. Ruel, sikan ti makamoy ti gayem mo, ha? Isurom dagiti aramidan na ditoy. Okay? Wala na. Sige nga, Rod. Panawan kayo, pay. Naitataas si kasunta mula ni Nana Maria, pare. Nagato ka sa sabo. Ilakla ko na kita. Iso ti business na. Ado ti pang ibagbagsakan na itimula na sa sabo.
Apay, manot taon nanti amo ta, paray. Nasurok sa mga 16 na. Aw, saan mo amadlaw? Nagsiksin yun. Wala pare. Nasikaso nga min itibagina ni madam. Ato kong ti kwarta na pagpapintas na ko naman. Pao, nagpintas pa'y mo ilasog ti pamagina. Bagay na di surpan na, tanagpo daw. Ayan nga iti asawa na paray. Diyan mo pare. Saan mo amaw awatan ti bagbagana? Ah, Nudagduma, ibagana abalo. Nukwa, ibagana asina. Saan mo makainom? Ibagana abakit abalasa. anya? Agin inom di amo ta? Ay nakaro paray. Mamartal ni Nana Maria. Mawan mo makikita ka asawa na. Balo siguro na. Uno saan? Nagsinatan. Alison, nasaya at talagawid ka. Masikugak matan. Ha? Naminsyam na ilawan ta masikugkan? Ha? Ni, apay akas tati sa umngay. Apay adi mo pa dyan asikat ti ama to inawag. Saan ko mamatakas na Sika lang matinaglaw anak. Sika lang matilalagyan na kirelasyonak. Nalagi ka nga rod agsangit ay. Ala ka ay wanam nga rod ta si kugmaw. Ikasar na kun ata masikuga kun. Dumanon kayo kanon ko na ni tatang ko. Awang nga rod kwartak. Agurnungak pa'y Uray tulagan tayo pa lang ti kasarta Uray agkasartan to inton makaurnong kan. Basta matulagan ti kasarta. Sapay jak pa'y nakasagana. Agur man pa'y. Di na pa'y manlarang-rang-rangay. Tanay, mariribo ka na. Di ka pa'y lumumay ti balay. Ta kita ino ka sa no ti aramida. Ha? Kay, kasano daytan? Duwan tinapututam, alisaw. Kanya nga ito saram ang mga kasarkin ni Elisa. Kit awan pa kwartam. Jak pa'y may kasar. Imbaga nga gurnungak pa'y. Kanayon nga umay dito'y balay ti amana. Kinuray ni Elisa. Sumanubli dito'y balay. Pagsasaritaan tayo kanon, ti kasaryaw. Oh, daguli mo dagiti at tao. Kaslamot tumaray da tao. Gagangay na abarok. Tamasikog ka nga rudan, Janubia. Papay kami alang sikog kamalay. Sige, tagsubli di trabaho. Jak pa'y lagaway. Tamaistrisa dito'y balay. Alison? Ay na, apaw, kinidayan nak to'y amo niyong. Alison? Ano tak kinidayan na manay? Apay nga taan. Amom, naggwapo ka man. Ay, thank you, ma'am. Ay, na nagpintas ka, mate. Nagsiksi ka. Bagbagay mo ta nagkita ang abistida. Nagpudaw ka pa'y, ma'am. Thank you. Umay ka tayong tagmerienda. Ay, jak pa'y mo inalpas ti raramida. Basta, umay ka. Madamdaman tunday ta. Inta pa'y agmerienda ijay silid ko. Ada ref ko ijay silid ko. Iso nga ada ijay ti meriendaan ta. Umay kan. Namok amaro ka pa'y. Iso nga amok adakal tinamnamakan ka, Alison. Nana, apay, balasang ka pa'y? Balo ako, Alison. Kung nagnagbakbakita ka balo, ngam, narigat matgayam ti awan kanwana. Anda ka din nobyam? Ha? Ay kwa, awampay? No kasta, arman na kon, taklunan ka adagos. I love you ko namon Tasong batak adagos dayta. Alan, arman na kon, Alison. Hasta mo lang tinaramin na kanyang idiparay. Yung nyak tinuto pa. Taimbaga nga dasawak. Tamo na ngamin ide, baruak pa'y. Ngam idi imbaga nga danasawa. Sinardingan nakamatay. Anya? Sa bagay, ubing pa'y matilangan ni Nana Marian, paray. Kaslakay mo. Pampanunuto nga main. No ni Nana Marian ti pakirelasyonak. Di sana kung problema iti kwarta, Ne, kita ma.
Di kag dardarat sudos pare. Panunutan man na imbag ta mga nung mailaw ang ka. Sama siguro. Awa mo dakis na tawa mo asawa. Kasalon Genubiam. Masigog sabayan. Sinak day gayon paray. Marian, hanay. Aday pudnokon ka. Sapay kumaata di nakagura. Ha? Anya day tahani? Kwa, ada dua na si kugak. Ingkang kama da bagi da kanya. Ang da kaya ida. Si katilab kau. Isu na lang ta problema ti suportak kadagiti potok kau. Sana problema da ita. Mabit lang, ah. Oh, atoy. Nay, apay na ito akwartahan nay. Itid mo asuporta dagiti putot mo. Basta ikarim asyakla ang tibambay, itibiyag mo, Alison. Si kalati ay ayatang. Isu ajak mabalin ngagbawin iti sa balay, hanay. Nadaman ko nga da kanong trabaho, isong imayak, Alison. Ay, Nay, aday ta. Apay, di talang ngaya. naglastog ka? Itupak-tupak mo malatan ti kwarta di talamisaan. Gunatan o day tala suporta ti anak ko tikid daw magmay pay ko ah. Alam day tanta pumanaw kakiting. Apay ngay may kami Elisa. Anya masapul mau. Apay nga yakas jet ibagbagam iti text. Anya asina nga ibagbagam. No nya imbagak ititiks ka. Waka day jet agpaysaw. Suray. Ni mawamaramidak. Nagbaaw mo tinti pa nagayak ko keng ka. Anya mabaling ko ngay. Masikuga ko na, Alison. At danto na anak ta. Kasarlaangan ti kurang ta. Kasanon ti agbalin nga anak ta. Ti may papaniti si Kugmaw. Nakasagana ka mang suporta. Atoy. Pauna suporta day ta. Nay. Nganak ka. Mang tidak to'y tigas to sa medyo ospital. Uray di private ng ospital ti paganakam. Mabaling. Ta kabailak abayadan tigas to sa mijay. Anya? Alison, limbastog kan sa hamatan anak ka. Nagsasao ka. Kung namailan asino kan akabaknangan. No suporta lang ti kasapulan na kita babae. Itagaw. Day talaga ya. Basta di da idildil ti bagida kanya. Ta jak kayat idan. Di ka nagpalastaw anak ka. Lagi-lagi pa. Asaan mo akwarta. Ti pagpalpalastog mo. Oh, anya samit. Agasawa kami kani Marian. No nya kwarta na. Kwarta metang. Anya nga gasawa sa asawa mo. Di ka pinagkasal. So nabali, tagkasar kami to tata. Busy nga min na kanawin ni Marian. Iso adi na pa'y lamasahang o ti may papaniti kasarmay. Ay, adaw, timang ko nga ibagbaga dagiti tattao. Kwarta ka no lang, ti kinayat mo kini Marian. Ahaw, sa wanda ti kaya ada sa wang. Apal dala kanya, day ta. Awang ngamin Marian da, tata. Agrobot ka, Alison. Darasam. Apay, papanak ngayanay. Pumanaw ka pa'y laang dito'y balay. Darasam, tamang ano masangpat. Ay sus, anyagay. Adan, nakabaybayag kan tumat. Asino nga minti dinteng ayahani? Ala, mapan ka nga ro di silid ni Ruel. Ala, amin akawas mo dito'y silid ko. Darasam. Apay nga min aya. Di ka maawatan. Basta pumanaw kan. Darasam. Pudlo gayam, tintanong na kanaya. Parayan. Pudlo. Nga adagayam lalaki. Kat pinagnaid mo pa yan, dito'y balay. Kuhaador, agpalawag. Marian! Apay nga kaya sa wunday day. Ayan eh, nagpilyoan tata. Agpili ka. Bugbugan ka. Wano idarong ka. Ha? Apay asino ka ngamin tata? Siyak tinasawa ni Marian! Anya? Marian, apay ko na manubalukan. Anday ka. Agpili ka, kunak. Idarong kayo, wano bugbugan ka. Agpabugbog ka na, Alison. Panarigat ti maidarom. Narigat ti mabalod. Alala, agpabugbog ka. Langaro da.
Tigay! Padano ka kaon, tata! Ay! Ala, mangan kan. Kag tumarka iti agas mabaraw. Sakiti yung taga bibikaw. Haw! Ga makapangan tatang. Ikarigatam. Tapno baka tumarka. Nagsaking oras na. Sana daw di mo karirinig ko. Oras ko. Kay, basol ko nga raw tikas na nagpanagablo ko. Ah, Basol mo ba ilan? No abala ba sa magtigas tingin ka? Si kalangarudan tibas asikaso. Siga pinatagot. Tapos. sorry tatang. Kundi palastog ka. Ibagbagam abak nang ka. Tabak nang di nakarelasyon mo. Ngamadama gaya masawa na. Anya nga ita? Tatang. Ala, agawa ang tagpaimbang. Tagtrabaho ka ba? Tapno, anda pagsuportam ka lang ito'y dua putot mo. Agsalukag ka. Trabaho ti bilukam. San a sugar mami, nawatam. Tatang. May